hello guys, madung adlaw natong tanan sa karong adlaw guys, damis kalsada nya mapapay paghumanheg panglabag rabi labhunan ang daghana nya wara badji init. Ag uban wa pa nahayhay kay naabtan nagwa nay hangir ugma daram to di siguro tumabaho. Nagdakog sungkit kay manguha mi og kapayas ni Lexi dari kalsada kay hang himuog kuan. Na mag-atsal kog kapayas kay rang lami aghang nakaon atos babaw gi parisag saging. Inatsal nga kapayas mo nang maghimo po ko kay na ikag ko. Giang-angan ko sa ang nakaon atos babaw. Sa maghimo ko guys, ja butangan. Agila kay butangan og ginamos. Ja aran daghanang kamatis. So maghimo taron guys, mangunongkit sa akong kapayas dari kay di naman na maabot kay ang kapayas dito sa ubos di man pakuha ang nanay. So aritas babaw guys, tan-awan ninyo. Hala nga daot naman ig kapayas dari nay. Uy, marusip. Unang burot. Ada? Agagahi man. Grabe na may panisig-bisiran gilid kong nanay. Oh no. Asa ka? Ya. Dahil paturang Pareerton. Wa na noon, nahurot na. Tinay, gagmay, bako, sabora mo. Ato, atos. Tara ko sila. Kinsa man ni bata? Ako. Bless lolo. Let's do hara. Diyan, ato ratas bay, magkita guys kay di ko kawit siyang silkon. Tara guys, magpanit ko. Aw naman to itong pangpanit, Biko. Ato, Biko. Ila ka na to? Ikaw. Ay, para mabilisan. Ano dyan gihugasan kay may tagot. Ay, kuando. Yes. Butang. Dugay na pa may wala ka. Yung ani. Papa ko kasayag inana. Kamukain. Muna. Papa ko kita. Awa dia kay katil ra ba ni? Sabay wa kita. Kana ba? Katli. Gisamdan-samdan man nila pag sungkit. Ay na, nagsamad. Isa may nagsamdan ma. Bala. Nataning ko ng daan di. Kasan kay maglisid ng panit. Wala ba dyan mga pagkapikasa. Katlan ka ma. Ayan. Yung kakatun. Katoy lagi aja pada ulag sik dyan. Mahunaw man ko. Lisid food. Dan aura ko diri. Linog. Di. Di. Manak pasti na. Iyo. Katoy lagi. Say iyo. Kapit naman yung hinog. Wala naman. Biso. Gahi. Gahi. Hapdas ang samad. Kapoy ra ba kung laba ha? Kung surang-surang ha? Dua ra ba kag imo? Wa ra ba ka natug? Inom ba ka kasi mong vitamins? Kutsara ka. Kay. Badyo nagdagang pangutana. Kutsara. Kanang pangutana eh. Tumilig na nga ni kadali ra. Pakpakan. Kanutoy agali ba? Thank you. Nangisnak na ka, madam? Gisapot. Ipabadlong. Be! O, be! Nangisnak na ka, be? Ayay ha, maipit kita aning sapot ba? Gisapot na pagkulot ba?
Sige, like, kagbuhos, day. Imbis duha na yung kuha, natulo man noon. So, kuhaan nyo na ito karon yung liso. Siya naghumanda ni kuhaan na po kuhaan hugasan o tarang. Kaya arong hindi pa ito. Ini ko magbanggod. Kumutan o asin. Sige, kagbuhos yan na. Ganihara. Sige, kagbuhos. Kapit ka rin siya mahinog. Gahi. Wow, lami. Nalihinog na. Hapdo sa samad. Sorry. Nalakasan ng konti. May lami. Kaya na. Be! Tambor manig tunsil. Nga ni ka. Hiluha. Ang lami anis ang himuon ron, lami ka din ang himuon. Nabakayloy ah. Dara guys, sugda na na, sugda na. Lami ini kay hinog-hinog na guban. Lami naman po magbanggod. Tigig-uwan. Anakot tuyo. Mag-adobo mo kagpusit. Siguro ko ang bumbay. Bakit nga? Hindi na. Musi mo kasi isa. Pang naog ko mo dihas kwarto? Ako na pisampito na. Ako na siguro paglabaday na ano, di mo sa pa ron. Ulangan. Kumutan pa banig asin. Kumutan banig asin tino. Ini naman muduot.
mo nagubot-gubot mo ng kwarto. Yara guys, nahuman na. O, nagitiwas kaya nagdaghan na naman. Apa ni si Jang ko nag-ininit ug asin kumutan. Yara guys, ang gihimo orang lami akadyo na nay panakot na nay luya. Tsaka na mao na lagi. Sabag radyong tatay. Jabutangan pa na siya og ginamos maridyo para lami jud ba. Da. Ginamos jabutangan suka. Sumora na siya guys, lami akadyo ang gibuhat. Sakto ni kay uwan-uwan. Ganahan ko kung nagkaan na tos babaw, nagiparisan nilang saging, dyan nakatilaw ko mo nang gahimo ko ngani. So, marami guys, salamat sa pagtanaw.